nagdamgo mo ka ng tubig ba nga lubog, basta nakakita mo tubig nga lubog, mao gyud na pinaka ngilad nga damgo. Lain kina siya nga damgo ay kinana siya timailhan, nana siya timailhan nga kanang naay mo abot nga problema ba, kanang naargod sa inyo kung matuo mo dili, basta mahibawan man ninyo kung magdamgo mo tubig, nagay ka ng problema nga maabot sa inyong pamilya, sa imong kinabuhi or unsay imong kuan, kanang imong ma-feel ba, basta gadamgo kag tubig nga hugaw lubog, di gud na siya maayo, problema gud siya, nagoy problema. Tapos pag nagdamgo po kag tubig nga tinaw, pero ang tinaw nga tubig nga imong nakitaan nga linaw kaayo ba, okay ra gyud na siya. Pero kung nagdamgo kag tubig nga tinaw pero sandayong, kasad mo say sandayong, kanang gripo ba, kanang kuan ba, kanang kuan bitaw, kanang kita mo anang sandayong tawag ana nga kawayan na murag gripo ana, basta gripo sabot ani oy, mao na siya sandayong ha. Nakakita mog tubig nga gaawas pero naamo diha ana naligo or nagkabo, sus pagkadako siya problema pod, problema gyud na siya ay kanang tubig nga nakita ninyo nga gaawas nga gripo or kanang sandayong nga kanang gikan sa yuta gaawas nya. Ang di ba kanang sandayong kawayan managi kuan diha or hose, basta mo na yung nakitaan, problema kaysa na siya. Mao nang kanang nakadamgo mong nana, mao na gina siya timailangan na mo problema, pero mo lagi basta tubig yun po dili maayo ang damgo, labi nag kanang nakakita kag dako kayong baha nya nay nakita ang kahoy nga naanod sa pastilan, pagkadako kaayo kanang dako kayong problema, kanang kuan ba, kanang kinahanglan gyud nimo ba nga kanang makigbisog ka, kanang agampo ka, unsay mahitabo dawaton nimo, kanang be strong lang gyud ka, kay kung magdamgo kag naana pag grabe gyud na siya ka worst kay nga problema, grabe gyud na siya ay nya lain kaayo baha nya naay pagi mga kahoy nga naanod na pagkalain na ay na gyud. So mahibaw-an na ninyo kung magdamgo mo ana. So kanang nara sa inyo na kung moto mo dili ha, mag-comment lang mo sa baba kung na may pangutana kay akong tubagon. So mora to akong i-share sa inyo kanang tubig nga lubog hugaw, di gyud siya maayo. Ay share lang po ninyo kung ganahan mo share, salamat gyud sa inyo. So mora to i-share di ay sa inyo ha, kanang about sa tubig. Kung naamoy mga pangutana, mag-comment lang mo sa baba, pangutana lang mo diha kani nga video, i-share lang. So mao ra to so salamat, bye.